Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Hangyoon ko ang langit. Sa iyang kibuhat yan ang napita. Kinsa iyang pakikita. Kung ganong nagkuha sa dakong kantidad sa bangko. Nga? Unsa imong gamitan sa maong kwarta agata. Unsa? Ana, naraw na siya sa sakinan bit-bit ang mata sa case. Manaog sa ko. Kung sa may kibuhat mo ni agata. Kung sa may imong kibuhat yan. Kada ang gusto kong masayran. Ato ako na siya sa kinay babuan nga pahining maong abandonado nga building. Ingon og sana ko kang ako magatuod. Namugnaw pa kayo nga ako mga kamot. Tungod tingali sa kakulpaan akong kipati. Kataas pa sa akong kinahanglang sakon. Animal ka Jerome. Imo gyud kong gihago ako og maayo. Bisit ka. Kakatulol na sa kong mga pada. Murag nagkadoon ang akong kwarta. Murag ako ng masimutan. Humot pa si Litson. Dali na. Dali agata. Come on, baby. I'm waiting. Huwag siya makabantay. Nagsunod ko niya sa hilang. Unom ka ang tanak kini maong building. Manuwa pamawan. Taw-taw daw sab kini napasagdan. Kung sabagid ka niyan tuyo ning napita. Ug sikin sa ang puot niyang pakikitaan dini. Kinsa agata. Ikatulo pala nga ang tana. Murag nag-apot ang akong ginawa. Mapahawayon ako. Animal ka Jerome. Leche ka. Kakapoy. Ay! Sige na nanawag. Hello? Ay naman ka. Kadugay pa ni mo. Gila ay na ko nagpaabot. Ayaw kong dali-dali nag-abot ang akong ginawa. Kamuburay ni mong building. Abot ang ginawa ni mo. Sa una lagi, mag-upan pa ta. Mura lagi patan mong gato. Gimahayan ko kato mga higayon na animala ka. Oh? Nagmahay ka kung nga nung nagpadya ko ni mo. Uy! Mo ba? Ako? Wah! Kay ikaw may makapadatok na ako. Hayop ka! Hayop ka! Oh, salamat. Dali na. Kaya nagpaabot na ang hayop ni mo. Magkalagot! Kapidong Salamat. Salamat sad. Biunong kang dabiludi din eh. Dong ako ba? Nagibog jud ko ini. Maistoryam gyud ta niro no. Samtang natog pas day melody. Kay ako ba nagibog gyud ko sa gipakita nimong mga lihok oy. Ug di kay ako rin nakabantay kun dili lakip na slusing. Nang Wa ko makasabot sa mga gipakita nga lihok ka to sa akong pagmangkon. Pasabta ko na ko, be. mahal ko si Melody. Ha? Mahal? Mahal asin? Mahal? Andam ko siya pagkaslanang. Kundi lang dawato ng akong gugma. Unsa? Uy, wa baliwa. Naunsa na kong taon eh. Misabot man ako kalibok ay ni. Nga nung ikaw may mapakasas kong pag-umangkon nga ang imo mang ambahan ang yung hinikugma. Uy, pasabta ko no ko. Uy, intaon mga langit.
Pila ka tikang nalang gud. Sige. Trust me yan. Duha na lang ka. Animal ka! Bawa lagi ko. Alam mo, sige ka, Pilgot. Kaya mo samot kag hanga ka na. Alin na. Grabe. After magkapila ka minute, pagsakalan pa ingon din sa 6th floor. Imong sa kinabisita ka? Kung nga nung kinindapita man yun ang imong gipili? Way elevator? Imo pa siya kong kihago-hago? Bisit ka? Gusto na. Kadagan ka na malikas, ha? Alin na. Come to Papa. Very good. Nakaabot ka na yun din is kinatasan. Inhale. Exhale. Aron nga, marelax ka. Bisit ka? Di, ay meron na yung magibit-bit nga ata si Kisby. Aron din nakambugatan na na. Tabangan tagagabi. Oh, ano man na? Gilihay mo na ni mo. Prago mo na, di ba? Di mo kinimaangkon kung dili mo sabihata ka na ako ang video ni Joel. Ha? Kanar di ay? Oh, kasi yung rana. Diraw. Ang bida. Ops. Kaya ka muli ay? Ang binana. Ambi! Ito nulo na ang kwarta. O ihatag ko ni mo. Okay? Sigurista kagong animala ka. Oh, ana, may yun na. Oh, sige. Aron dili ka makaingon nga ngilad ko og batasan. Sige. Itunol na ko ang atasikis o itunol ko sab nimo kining cellphone. Dungan ta? Di ka? Ang bida! Saman, kompleto na ba na eh? Kung gusto ka maghihap-diha, bahala ka. Ablihan ko na kay tingalig. Isudlan na nini mo papel. Oh, wow! Kwarta yun. Kadaghan. Kana. Milyonaryo na ko. Hong Kong memory card mo yung cellphone. Ugubon ka ng cellphone. Oy! Imo mo nagipon na ka cellphone. Ay, kaloy sa cellphone gaya takitakan. Double kill. Double kill. Kaya huwag ka na ebidensya batok na ko. Okay. Magalakaw ka na. Mamatay ka pa unta. Gabaan ka pa unta, Jerome. Kortahan na yun ko, niya gabaan ko. Psst! Uy! Kadit lang! Ayaw na pagbiya! Mao na kinakitapos ang higayon nga ikakita ko ikaw, Jerome. O di na ko gusto magkakita pa si Mundagway. Depende. Sa? Pila raman niyo eh. Kung gastuhon ko yun eh, kausar ni mahurot. Dalir kay hutdo ng kwarta agata. Busa nga akong gibuhat, naghimo kog reserba. Akong gihimuan o kopya ang inyong video. Sa? Hayop ka! Animal ka! Hayop! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!